Mao jud ni nakadaot, no, sa kada disco. Paduol ko no diri, day. Paduol diri kay ato jud ni ipahibalo sa mga katawhan ba nga kung mang disco gani mo, dapat unta dili mo maghimo og kagubot. Maluoy intawon mo sa gabayad og entrance, biskan pa nagtag 15, 20, 50 ang entrance. Sinago. Kwarta na. O tanawa sa gawas karon, tanawa dito, i-focus ang kamera, gaaway sila. Oo, nagkagubot, nag-away-away. Ang rason gyud kung ano mag-away-away kay kulang og tagay. Kung manulong gali mo og pang disco, barangay, baryo, sityo-sityo, dapat magdala mo og kwarta kay ngano, kung kulang inyong kwarta, kulang inyong pang-inom, muna nahitabo maglain yung hunahuna, magsipok inyong utok, manghagit mong away, mga panulay mong tanano. Kami nga namayad mig insakto, gapakahilom ra mi kilid, maalahig mi ninyo. Kamud ambot ko ninyo, no. Kung kinsa pa'y walay budget mo pa'y magkagubot. Nya karon naundang ang disco nya, unsaon man mi nga tinarong mi diri. Dibidindo mi. So di ami dire, iilibot ko no ang kuanday para mahibalo sila ato mga suki. Ituyok ang atong video. Wa na juy tawo. Wa na joy tawo. Si kapitan na lang iyang mga konsehales ang among kuyog. No, ga. Dire. Iyahay na lamang silag tangtang anang sounds. Hasta ang taga-sounds na nagpili. Kisa pa ba among malaki ani ron? Hindi mo po yung pakalaki anak mga baho na mga bulong. Oh. Wow. Mabalik din ang kamera kasi importante. Oh, munang timan ininyo ha. Usbon gyud nako ni. Magbaton og maayong pamatasan kung mang disco. Dili mga mong sa uban nga nibayad og insakto. Kamo gyud na naudlot, naputol among kalipay rong adlaw. Manday among plano ron mag-inom-inom, pagkahuman kumahubog-hubog na, tipsi-tipsi na, mangita ni og kalipay. Nya karon sao man ni ron nga nanggawas na mo tanang mga lalaki, labananay naman dito kay nagubot na sa gawas. Nga, kamo kung mangdisko mo, usbon ako ni mangdisko mo baryo, sityo, pagdala mo og insaktong kwarta ha, para di mo makalahig sa uban. Muna'y nakaingon gyud, basta walay budget, kulang og inom, mangitag away, magpabikil dayon, nya pagkaugma, mura bag na ipamahaw. Matala makag alas 10. Tingubon lamang ng pamahaw paniud to. Ngayon nakadaot ninyo, kami dire, alakansi na kaayo me. Hasta mga laki among kasabot, eh, kauban sila nag-away, na dibidindo na zero mi tanan. Mga panulay gyud yung mga buanga gyud mo, no. Nalawa mo kinim nun, kita mo inom ani ron. Hasta mga bayot na nga sa gawas, kinaning kamot nga makalaki. Yung sa mga bayot, no, basta kay mga rayot-rayot, kaya sa mga pabulag-bulag, kaya basi kami masumbagan. Di ba din? Madibidin mo? Wadyo mo'y padulngan. Kamusan mga, ay, ginoo ko mga mag-amping-amping dito, no. Anda mong kwarta, manulong og disco. Unya, ato sang ipahibalo, no, paduol din ang kamera. Ay, puta ko ilong day, kay klaro ka ayoy, atras gamay, oh. Mang disco gani mo, bahalang hubog mo, mamalatay na mo, 50-50 na mo, kuluhaan na mo sa laing kinabuhi. Pagtukar gani sa national anthem, pambansang awit, lupang hinirang, por Diyos por Santo, be nationalistic, love your country and show it to the people nga Pilipino ka, tindog, pundo, no extra movement. Dili kay gakusog og pambansang awit. Gabuga po kag lakaw-lakaw diha sa kairumbuang ka. O tindog, hatag og respetar sa imong nasod. Sa imong pinalangga nga nasod nga Pilipinas. Dili kay gabayang magiliw, kamo sa diya galok. Kani mga manyok ni mga buangan, galuk-halok mo, gakukutanay mo diha. Pila ra man ang kaminutos ang lupang hinirang? Oo, mo tindog ka diha. Balag hubog ka, tindog ka. Formation. Formation. Attention. Eh, ayaw ra. Paduldir, paduldir. Hatag in taon mo respetar, oy. Mura man, wala mo yung mga patriotism sa inyong lugar, no? Ako, hubog ko, tindog yun ko kay lahi ra gyud. Kamo wala gyud ko'y love of your country. Sa mga palahubog, sa mamaglihay pareho nako ang palahubog ba gyud ko because I just believe in my own opinion nga. Inom is life, pero pag abot gali sa lupang hinirang, mo tindog gyud ko kay muhatag gyud tag dako kaayo nga Respect. Respeto sa atong pambansang awit, no? Ayaw jud ninyo ano kay mura sa mong mga kalalasad mo, no? Inyo sa sayon sayunon na wala mo kabalo mga history history ana. Kung atong usbon, nanglang muhatag og respetar sa atong pambansang awit, lupang hinirang, bayang magiliw. Bahalag hubog, bahalag makamacho, nakakuha o nakas laing kinabuhi, mutindog ka, hatag og respetar ato usbon sa mga panahubog, manginumay, may lihay, kusog kaayo mangitag away mo, makaingon, makagamag kagubot, wala mo katabang sa barangay, no? Hatag mo kapobrehon. Ako usbon, pumulaag pagdalag kwarta padi maapiki ang inom, di mangitag away kay ngano kung daghang kag budget, wala ra, mag-inom ra ka hantod makatulog ka. Pero wala kay budget, duha ra ka botelya, tulo ka botelya kun palungan aday kay galagot ko day palunga. Who like the dogs out? Who? Baba di na, basic man na. Wala, sus, lupig na ko, lupig na ko. Sa music. At kung hanggang dito lang tayo, hindi mo na dalan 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 pag mo down oh down two, three, wala pa yung music. Music. Ano music? Ano music? Let's get loud. Five, six, seven. Let's get loud. Let's get loud. Ain't nobody gonna do that sound. Let's get loud. Hey, let's get loud. Ain't nobody gonna tell you what you gotta do. Oh, yo. Last pose. Pose, pose, pose. Half time show. Ready. Ay, pag-away dira. Walang hinabutan nimo. One, two, three. Sa mina mina. 5 6 7 8. Kaysa, butol po, ikaw ba lumukaut po niyawangan? 5 6 5 6 7, 8. Sa mina mina eh eh waka waka eh eh. Sa mina mina sanggalewa. It's ever Africa. Pa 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 ka pa pa ka pa. Sa mina mina sige na. Waka waka eh eh. Sa mina mina sanggalewa. Eh sa pila ka. Sa mina mina eh eh waka waka eh eh. Sa mina mina sanggalewa. It's ever Africa. Back, back, very good, back, very good, very good, very good.